Parehong mabulokon o nagmalampuson ang pagsaulog sa sinulog sa kabataan sa lalawigan o tribo sa kabataan niadtong weekend. Sayran pa ang mga eksena sa maong kalihukan, pinaagi nining report. Gipahigayon ang street dancing o gisunudayon ang ritual showdown sa Cebu City Sports Center ni atong Sabado. Gisalmutan sa ulong ka contingents ang sinulog sa kabataan sa lalawigan karong tuiga. Ang Carcar City ang nanghawd sa maong pasundayag. Diin ilang nakuha ang Best in Ritual Dance, Best in Musicality o Best in Costume. Samtang bisan sa pagbunok sa uwan, malampusong gihapon nga napahigayon ang tribo sa kabataan alang ni Sadakbayan. Pinautunta ng atong labawng makagagahom, tagaan ta sa iyang panalangin nga bisan og napasa ta, dili in taon ta magkasakit. Napu ka contingents ang misalmot sa maong community-based competition. Giharo sa Barangay Basak sa Nicolas ang Best in Musicality, Best in Costume, Best in Street Dancing ug ang Ritual Showdown. Ug ani ang ubang contingents nga milangkat usab og kadaugan. Uban ni Lian Singkulan o Cleo Fer Lumayag, Chelo Valiena, Palitang Bisdak.